Good day everyone. Ngadto sab sa atong mga suking tigpaminaw sa DYMR Radio Pilipinas Cebu sa atong mga viewers sa My TV Channel 30. Adlaw kanatong tanan. Once again, welcome to our weekly Agi PIE 7 Forum. Karong adlaw ani kita nanukad sa PIE 7 Regional Office. Ug karon makauban nato ang mga officials from the Philippine Postal Corporation o PhilPost. PhilPost is a government-owned and controlled corporation responsible for providing postal services dinhi sa atong nasod. Ug ingon man, aduna usab sila lain nga mga programa ug serbisyo no nga moy atong pagahisgutan later on. Kabahin kini sa postal ID ug aduna usab sila letter writing contest ug ingon man postal station accreditation. So please join us in this informative discussion which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. We are on live broadcast over DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on My TV Channel 30. That's every Monday to Saturday at 3 to 4 p.m. and on Sunday at 4 to 5 p.m. So I'm Hazel Gloria of PIA. Is my colleague Morgan Da Saludar who will introduce our panelist karong adlaw. No more maayong adlaw ni mo diha. Mayong adlaw usab sa atong mga viewers and listeners sa atong weekly Agiyo PIA 7 Forum. So sa gikaingon na ni Ma'am Hazel no atong ikauban karon ang atong mga officials from Philippine Postal Corporation. So we have with us today the Information Officer and same time Marketing Specialist of Philippine Postal Area 5, Miss Rachel Betos. Kuyog usab nato si Ma'am Marilyn Umar ang ato ang Cebu Central Post Office Postmaster. Ma'am Rachel, Ma'am Marilyn, maayong adlaw. Okay, more no. So sa dili pa ta magsugod no, pangayuan na tog opening statement no ang atong mga bisita karong adlaw. So unahon nato si Ma'am Rachel Betos, Ma'am Shell. Maayong buntag kaninyong duha, Miss Hayes, Miss Amor. Maayong buntag sa tanan natong mga listeners ug mga TV viewers. Thank you very much for this morning. Okay, no, salamat kay Ma'am Rachel. Si Ma'am Marilyn Umar, Ma'am. Good morning to our viewers and listeners. Good morning, Miss Moore. We're pleased to be here with you and to share with you many things this morning about our postal services. Okay, salamat kay Ma'am. Sa dili pa gyud nato sugdan mo no ang atong mga topic no karong adlaw kay nag-ubay-ubay gini siya. Siguro pangayuan lang nato sila si Ma'am Rachel o si Ma'am Marilyn no kung maka-explain lang sila nganong ang Philippine Postal Corporation gitawag sila og Area 5 no kay murag medyo ako usab no naglibog ko nganong Area 5 unsay ilang coverage no. Ma'am, so makahatag lang mo explanation para makasabot sad atong mga suki nga tigpaminaw og televiewers. Okay, so prior to 2012, region ang atoa ani kay Region 7. Sa 2012, doon na tayo gitawag og rationalization. Oo, sa rationalization sa Philippine Postal Corporation, ang ato ang Region 7 nakuhaan og Negros Oriental ug Siquijor, gibutang siya sa Iloilo. Ang Region 7 nahimo na lang siyang Cebu ug Bohol. Gi-plus ang tibuok nga Eastern Visayas gitawag na tag Central and Eastern Visayas area. So ang Siquijor ug ang Negros Oriental nana siya sa Iloilo. Ang tawag pud sa Iloilo is Area 6. O areas na ta karon 1 to 9. Basig maglibog yung mga tao baka Area 5 nya Region 7 bayata. O kuan sad kanang usahay maki-relate bitaw mi sa mga government agencies uban nga mag-mail sila silang mga sulat namang gyud gitawag nga postage charge account. So pananglitan ang field office sa civil service sa Dumaguete, makig-transact sila sa Dumaguete Post Office. Ang ilang ka charge account dapat ang bayad ana niya Iloilo, dili na Region 7 pero ang ilang regional office
Region 7 at sa Cebu. So karon gipangitaan na siya paagi nga maski areas na may ang tawag niya nga nana sila sa laing area, gipangitaan karon og paagi nga o unsaon nga mas convenient sa ilaha ang ilang mga mails diri lang gihapon sa kanang ilahang region ang silbi transaction. So karon para mas masayon sa ilaha kay ang ilaha kay regions man gyapon sila. Kami area dako na kaayo hinuon apil na ang tibuok nga Eastern Visayas Region 8. So ubay-ubay na gyud no og coverage no atong Philippine Yung coverage. Postal Area O ang 5. among director instead nga regional director ang tawag niya area director na. O ang head office naa diri sa dito sa among office sa Mandawi. Okay, no? So, hopefully, no, nakasabot ang atong mga suking tigpaminaw og mga viewers, no, sa regarding sa kaning mga area no sa Philippine Postal Corporation. So, sige, more sugdan siguro nato no kabahin sa ilang isa ka programa no kaning Postal ID. So, any update ani Ma'am Richelle, Ma'am Marilyn? Usab akong ipahibaw sa tanan nga ang atoang postal ID improve na ni siya. Daghan na ni siya layers of security gikan sa card application up to sa pag-produce sa card validation appeal na siya tanan daghan na kay siya security features. And then ako sang ipahibalo nga plastic na ni ang atoang ang naandan man gud sa una ang atoang cardboard nya eliminate. Oo, karon ang atoang kanang ID card is kanang plastic na siya. Unya, mura na siya ATM o itsura, humid na gyud siya kay gani mag biometrics na nana siya fingerprint scanning and then daghan siya napagid siya QR code. Kung diin kung i-run mo na ang QR code is machine readable. So pag nana siya QR code, pag nana siya QR code, mao ni siya ang sample sa ato ang postal ID, black na gyud siya, naa siya QR code dinhing dapita. Kaning QR code diri. Sige ang QR code, Ma'am Richelle. Machine readable ni siya kung Unsay iagi purpose ni ana siya niya? scanner, QR scanner, makita diri ang information, same sa information nga naa sa ID Ang card. owner sa ID. Ang owner sa ID. Kaning QR code, kanang Miss Hayes, di gyud ni siya pwede ma-fake. Kay kung i-fake ni siya, uso bitaw na rawong scanning. So kung ma-scan siya, ma-scan magyutibok ID. Pero ang QR code, pag i-scan ni siya, kung i-fake na siya, ang mugawas diha sa QR code, pag ibasa siya sa QR scanner, mo error siya or dili parehas ang information nga mugawas sa card. So may bawaan dayon. Mahibawaan gyud dayon kung siya. fake siya or Oo. dili. So sayon kayo pag-detect kung ang card nga gigamit fake ba or dili. So unsa may purpose ana niya, Ma'am Richelle, kanang like kanang kung mag-claim sila og mga packages sa Oo. postal, magamit sad na siya. Actually ang ato ang postal ID magamit gyud siya sa tanan nga mga transactions. Bisan pa sa government, o any government or offices. or private institution, magamit kayo ang ato ang postal ID. Kay gi-protect sa postal ID ang integrity sa identity sa isa ka individual. So importante siya kaayo kay iba karon daghan naman jud kaayog mga delikado no, daghan kaayog mga binuang. So with the postal ID daghan siya security features, apil pa gani nang hologram kana bitawng magkuan taglain nga government agency no nga naay hologram kana bitawng sa LTO nga i-tilt nimo ang iyahang kanang ID murag naa siya mugawas diha nga design. Ang atong postal ID naa sa ingon ana. So pag i-fake ang isa ka ID, ang kanang iyahang hologram di na niya ma-fake. So maklaro gyapon siya nga fake siya or dili. Oh, isa na siya sa mga security Pareha siya features. sa kanang atong bag-oron nga kwarta, di ba? Nga kung kayo kanang dili siya kanang tinuod gyud nga ano ba nga Naay mga belt siya, fibers. naay mga Oh, makitaan gani. nasa ingon ana ang atong postal ID. Ang tawag ana niya gilosh nga makita niya ang mga fine fibers ka sa microscope or kanang mura bitaw linti mong gamiton, makita siya nga naa siya mga fine lines and designs. Ma'am Richelle, curious lang ko. Kanang if ever kung gamiton siya og government transaction, unsaon man nila pagkahibaw nga dili siya fake kanang Philippine postal ID na to? Kung gamiton siya mga transactions, kung gusto gyud ang kanang nagdawat sa ID nga makahibaw gyud siya, naaman tay QR scanner nga downloadable sa website sa Philippine Postal Corporation. Moadto lang sila sa website www.philpost.gov.ph na dito'y QR scanner.
So pwede nila ma-download sa ilang mga cellphone o niya makabasa na siya sa QR code nga naa sa mga postal ID. So usbo na ko kung ang QR scanner gani itapat siya diri sa QR code, ang mugawas diya nga information kung fake siya, error. Or kung dili man gani angan nga mugawas ining tapat nimo niya sa QR scanner, dili same sa pangalan sa naa sa postal ID nga mugawas. Okay, dili gyud na ma-fake ang QR code. So, Lahi-lahi siya per individual. oo. Since bago naman no atong postal ID karon. So, pila man sad na siya, Ma'am Rachel. O Kay ang pili na ko murag mahal na gyud na ron. ang ato ang kuan karon, ang ato ang postal ID is only 504. Nya good for 3 years. Nya mo imong mga uban nga nganong 504, ngano ko na 54, ngano ko na 4. Wala gyud ta nakaikya sa BIR. Appeal na siya sa VAT nga 12%. Appeal siya. Napagani siya hologram kaning gitawag diri kanang unsa ni kanang magkonsensya ang gamay. Naa siya diri. Unya UV ink sad kaning mura bitog na ID, ay logo sa atong postal ID nga itapat ni siya sa kanang UV light, musiga ni siya. Oh. Pero ang pag-claim ana niya is mahuwat ra ba siya sa kana nga person kung Oo. kuha kag postal ID? Tungod sa atong added security feature sa atong postal ID, ang atong pagkuan ani niya i-deliver ni sa kung asa ta naka-address at pag-apply bitaw nato na may preference dito kung asa siya ipa-deliver sa address ba nimo sa balay or sa work. So i-deliver ni siya 2 to 3 weeks after ka nag-apply. Kaya ang atong postal ID tungod sa iyang added security features, adto siya i-process sa Manila. So dito ang pati printing ani dito sa Manila. So pag abot diri, nani siya pakapin nga letter para sa postal ID holder, unya mao to nga i-deliver 2 to 3 weeks after siya nag-apply. Okay. Oo. No, so nindot kay no kay nanagyud tay kaning postal ID nga kanang mura siya ATM. O naapag yun Ano? ni kuan kanang balita na mo sa among office nga ang kaning postal ID nakabantay bitaw ta na bitaw siya magnetic strip dere. Oo. Nani siya aside sa puro lang siya for identification, butangan ko na ni siya functional nga kuan kanang gamit. Like later on, they are working with agdunggan na ko ato sa DBP. Nga they are working with DBP para mahimo na ni siyang debit card. O mo na siya future nga plano para sa postal ID. So aside from identification lang gyud siya, napa siya uban nga gamit usa na tong para unya mahimo siyang debit card. Ang pagkuha og kaning postal ID karon nga bag-o, do they need ba nga mo adto gyud sa inyohang office or pwede ra sila online mo fill up og mga form? No, okay. So, ang atong forms karon panahon na downloadable yapon siya sa website sa Philippine Postal Corporation. At usbon nako, ang website is www.philpost.gov.ph. Na namo dito downloadable forms. Pero sa pag-apply na sa ato ang postal ID, akong giawhag ang tanan nga naminaw karon nga mag-apply ganitag postal ID adto lang kita sa post office. Kay walay lain nga makahimo og postal ID kung dili ang post office. So ang ato karong post offices nga nagdawat, nagprocess og postal ID, ang tanan nga mga post offices nato magdawat og application. Pero ang pagkuha sa data ani niya, pag picture, pag fingerprint, personal information sa isa ka tawo adto lang gyud sa mga selected post offices nato. So naatay postal ID capturing station sa SM. Kung paingon ta og south, maguna ta sa SM, ang sunod niya Talisay. Ang sunod Karkar, ang sunod mo Albual. So layo na siya. Diri ta paingon sa norte pod, naata sa Park Mall. Anya doon na ta sa Lapu-Lapu, doon na ta sa Danau, Bugo, Bantayan. Usahay na ata sa Konsolasyon dito kung mag-schedule ta. So, tungod kay gamay ra ang ato ang capturing stations, doon natin gitawag og mobile. Naapad ay Toledo, dito sa West Coast. Sa Bohol, naapod tayo mga capturing stations dito, pero dili gyud kada post office. So, sa ato ang mga, tungod kay lagyo na siya, tungod sa ato manggong gipanghingusgan ang security sa postal ID. So, mauna nga, dili tanan post offices maka-capture og postal ID. So tungod niini doon na tayo gitawag og mobile postal ID capturing.
mo na gitawag namo og kanang postal ID mobile. Sa atong postal ID mobile, kami mismo ang muadto sa tagsa-tagsa ka mga buhatan ug mga barangay or local government units. Dad-on namo ang postal ID workstation kay ang amo ang policy ani is bringing our service closer to the people. So di na sila muadto pa kay ting trabaho bitaw, maglisod sila og adto sa post office. So kami na mismo ang muadto sa ilahang buhatan. Walay additional charges. So Maura gyapon ilahang Usa may bayaran. buhaton sa requesting party ana Ma'am Rachel. So kung kinsa toy gusto nga mga opisina nga kanang gusto nga mag Nga, postal bisitaon ID. sila, oo. Ano, Oo nga bisitaon ID mobile. sila para mag-capture og postal ID para sa ilang mga empleyado. Mutawag lang sa telepono 344-8242, 3464881 or mobisita sa mga post offices nga pinakaduol nila. Dito lang sila mosulti sa postmaster para ang postmaster na maoy mosulti sa amua nga magpaadto sila para sa postal ID capturing. Okay. Pero wala ba siya limit, like example kami sa PIA magpa-arimi niya, inigabot ninyo duha tulo lang ang magpa-ID. So na ba na siya limit kung pila ka person ang inyong adtuon gyud? Okay. Nara ba usay basig lagyo na ba mga Oh, localities, gamay ra di ba? kayo, Oo oh. nya gamay ra day kayo. Oh, kanang tungod pod kay ang ato ang workstation kay isa ra siya kabuok ang para pang mobile na mo among dadon-dadon sa mga lugar-lugar og sa cost involved kay transportation aside sa manpower ang among kanang gihangyo nga kung kinsa toy gusto nga magpa-ID dili lang siya momeno sa 40 to 50 persons. Pero kung duol ra siya kaayo like mga barangay within sa Cebu City or Mandawi nga duol ra siya kaayo pwede ra siya mga 30 plus ma'am no inana. Pero kung layo na, like katong dito mi sa Argao, naka-mobile na gali pod mi sa Camotes, nabot sila og mga almost 60 kabuok sa ilahang locality. Okay, ang requirements. So, sa requirements, basic requirement nato as proof of identity, duha lang ni siya ang requirements, proof of identity and proof of address. Sa atong proof of identity, ang kinahanglan nato maura gyud ning birth certificate. Sa proof of address nato, barangay certification sa address sa nag-apply. Pero kung magamit sad kung naay mga UMID bitaw nga mga GSIS UMID cards na o katong sa LTO o SSS passport, magamit sad siya sa as proof of identity. Pero same gyapon ang ilang bayaran Ma'am Rachel, 504 Same ragod gihapon. Sa mga companies gani kay nanamtay mobile sa companies no nya nakasabot man gyud mi nga ang mga empleyado lisod gyud na sila pag-adto og barangay kay magkuha og barangay kanang clearance or certification. Pwede ra sa certification sa ilang HR sa ilang address nga gamiton sa pag-apply sa postal ID. So okay na nga mo certify ang address nga for example ako karon kintahi empleyado ko. So ang akong address mao ning gigamit na kong F. Ramos Street, Cebu City. Certifyan lang gyud na sa HR nga mao na ang address nga gamiton sa empleyado. Pwede na siya. Okay. Katong mga previous ninyo nga mga postal IDs, unsa may mahitabo ato kung naa na kaning improve postal ID ninyo? Katong ang amo ang postal ID nagsugod man ni siya og 2015. Ang improved postal ID nagsugod siya 2015 or late 2015 ana. So kadtong valid pa ang ilang postal ID until karon na sila mga discount kung mag-upgrade sila from the basic postal ID to improved postal ID nga inani na. Discount. Ang discount ana niya na ay 10%, na siya ay 25. Depende sa until pa expiration na niya. Ang kaning mga senior citizen kung magpahimo sila og postal ID na ba sila discount kanang 20%? Wala. So, 504 gid yapon nilang 504 gid yapon. Pwede galino nga pwede ganito hangyo usab ang mga LGUs no nga amo gyud budget ang LGUs nga ilang untang sponsoran bitaw ning mga kay lisod man gud bisan pag unsa ka kanang kakabos na magyud chance nga Yes, moadto ka mag-transact ka magkinalang ka claim og kwarta nga padadaan ka ana. Unya ang bangko karon og kanang mga bisag kanang kwarta padala stricto gyud sila identification kay gani kung magpada kag kwarta pangitaan pa kag ID. So instead nga kuan pwede nila sponsor hinahinay ang ilahang mga katong mga poorest of the poor nga ilang himong project sa LGU nga masponsoran nila ang ilahang kadtong mga
lisod pag yun pagkuha og kuan kay need magud kay taog ka ng identification. Importante gyud bitaw kay no bisag asa ka pangitaan jud kag ID no. So si Ma'am Marilyn na kay ka add-on ma'am sa postal ID. Yeah, thank you. Actually, karong adlaw, we are at Cebu Post Office is at Barangay Dulho, Fatima. We have a mobile PID capturing event there. So, if anybody in taga dito sa Dulho, Fatima is listening now, you can please go to the barangay hall to ang among mobile team undergoing. We started at 8 o'clock this morning up to 5 o'clock this afternoon, so office hours. So, Wala siya limit ma'am sa kanang mo apply sa postal ID. wala, the more the merrier. Oh, actually, sa among experience, we have been going through the barangays. Daghan na karong kuan. In fact, this October, ang pinakalas na mo schedule is Barangay Dulho, Fatima. But we nine Barangay Luz, Barangay Mambaling. Barangay Mambaling is November 7, Barangay Luz, I think it's Apas is November 13, na Apami Barangay Luz na ay Barangay Sambag Ono, Kabantan. So we have scheduled them November. There is already sa December pero tentative. So the coordination with the barangay chairman, sometimes barangay secretary lang sila lang. So we welcome any barangay. Atugod mi sa barangay because kanang especially kanang mga layo-layo, because as Rachel said earlier, we're bringing our services closer to the people, especially sa barangay level. So we are so pleased to serve the barangays nga makaadto mi, because not everybody can go to the post office. Additional magod expense ang fare, layo-layo. So it is a big help nga kami mo adto. So very basic lang ang requirements as explained: proof of identity, proof of residency or address. In fact, when we go to the barangays, mas dali nila for the constituents because naaman ang barangay na mag-issue. They don't need any more. Kaya aside from the barangay as source as kanang proof of residency or address, namagod ta pwede ka if you have bills, kanang utility bills or credit card bills, pwede raman. And kana, we also help the barangays kay mag-issue magod sila, and dili na kaayo dako nga requirement then and there na good sa barangay. So it's a big help. It's a win-win situation for both. So we are so open kaming sa field post as Cebu Central Post Office. You can just please call 416-3989. And ako, taga-ara ko number. I can go to your offices. I can go to your barangay halls to coordinate with the officials. So we welcome not only the barangays but also other offices and institutions nga gusto nila. Actually, we have overtures from offices nga gusto nila. So kada lang, sometimes we build when this ratio at least 40 to 50. Okay raman kung duol-duol lang kanang sometimes actually wala manggod ana daghan manggod. Pinaka minus is mga 30 ka pin. Pero we go more than that. And we can return kung dili pa sila makakuan. Now, there are barangays nga maragkuan nami second time this year. Aside from previous years, yato nami sa ilang barangays. Ma'am, do you have targets kung pila gyud ka institutions or barangays ang dapat ninyong mabisita ninyo ang postal ID mobile in a year or for quarterly or semestral? Actually, wala ang magod mi target kung pila ka barangays. Although, of course, in my case, sa post offices, we have targets in terms of collections. Normal man na sa atong mga opisina. But, kani manggod kay, syempre, dependent man po sa barangays or other institutions nga kuan. Kanang, as much as we'd like to go to every barangay or any office, kanang, syempre, depende sa ilang willingness to cooperate. So, our target would kanang kuan lang, kanang murag kuan lang, kanang what is this, kanang dili gyud siya very fixed. However, we also take into account nga syempre naamagod mi target sa among collections, which is one reason we go. But more than that
it's the service. It's the service because ang cost lang murag kuang gyud kay we cannot be assured man good how many applicants mo adto. So it's a gamble for us. Sometimes it's much or more, sometimes it's lesser. But we go there because we want to serve them. Do you have data, ma'am, kung pila na gyud ang inyong na-servan ani inyong postal ID karon? Ubay-ubay na gyud siya. Then kumusta man inyong collection as of karon? Oo. So, more quota na. Speaking for Cebu Central ha, ako sa Cebu Central, di pa ko quota. Welcome pa ko. But this year is mas daghan siya. Medyo karon we still have siguro 2 months na lang good, 2 months. So as much as we'd like to serve all the barangays on all other offices kanang kami sa Cebu Central mo average may 30 plus every day sa issuance sa postal ID. Pero that does not include kanang sa barangays kasi sometimes we're just there is this barangay abot pikuan 70 kana mga depende. So pinakaminos ana 35 70 plus daghan mga ana nga mga ano. Ma'am Rachel? Kuan, for Area 5, gikan sa January up to karon naatay mga 50,000 IDs na nga na-issue sa Area 5 tibuok from January to September. It's up by marag 3% as of compared to last year, same period last year. So, ubay-ubay na gyud no 50,000. Oh, ubay-ubay na kay ang amo man sa kung like for example katong sa mo continue ko sa mobile na mo no. Nagay mi naka-schedule sa Naga karong November 28. Akong pa-schedule dito ang postmaster in coordination sa mayor sa LGU kay nakatan-aw manggod ko sa sitwasyon. Ang nearest manggod sa Naga nga capturing station do pwede silang mo apply sa Naga Post Office pero ang ilaha pang kong pagpa-picture, pagkuha sa kaning ilahang fingerprints, biometrics nila nga data dito gid sila sa capturing station which is ang pinakaduol is Talisay paingon diri sa syudad unya Karkar paingon sa south so na ang Naga layo kaayo mao to nga nag-schedule mi sa November 28 sa Naga adto sa munisipyo ug karong November 6 pod dito pud ta sa San Fernando sa munisipyo gihapon kay para dili na mo adto kay luoy bitaw ng mga nasa barangay kana mountain barangays nga mo adto na pud sila sa makabalhabal pa paingon sa poblasyon mo adto pagyud sila sa biyahe pagyud sila magbus pa sila paingon sa nearest capturing station. Like sa Camotes, giadto na namo ang Camotes gamay ra biya gitong Camotes pila ba ang expenses didto nya. Nakakuha mi didto og mga 100 plus lang ka IDs. Pero okay na lang kay maglisod yun ang mga tao dito nga moadto sa Danau kay motabok pa sila. So kami na lang ang nitabok dito sa Camotes. Sila mga duha to ka personnel ang nitabok dito sa Camotes para pagdala sa station, sa postal ID workstation. No, so okay kay no. So nindot kay ni nga project ninyo ma'am no kaning postal ID mobile no bringing the government closer to the people no. So at least daghan na kay og na serbisyuhan ang Philippine Postal na to karon no. So sunod na to nga so ma'am later na lang ha kung napa mo yung mga nakalimtan sa postal ID kay magubay-ubay pa man gitag pagaisgutan no kaning inyuhang letter writing contest. So can you tell us more about this ma'am? Okay. We are at year 6 sa atong letter writing. So, year 6 na ta. Oo. This year, nagsugod na sa ta. So, all elementary, junior, and senior high students are welcome. So, kanang mag-letter writing rata sa eskwelahan and then we give we have incentives for every letter nga ilang i-post kay mag-workshop man mi sa eskwelahan. For example, we go to a certain school, we engage the students to write letters. Ang theme nato karon is salamat po teacher. It's all about gratitude. Salamat po teacher manim. So once they mail a letter, murag simulated good ni nga murag magsulat ka, mag-post ka sa post office. But instead of going to the post office, we go to the schools. So bring sad me og drop boxes. So when you successfully finish the process, letter
writing and posting, we give you this. We have these raffle tickets. Oo. So ang atong interest ako diri ang name of student, name of teacher, involved man gud ni kanang ilang what you call this, kanang ilang coordinator or teacher in charge, the school, the address, contact details of the student and school, and signature. So importante ni because this will be raffled off. There are prizes at stake. So Aside sa makadaog, oo. kung kinsay makadaog sa kaning letter writing contest, kung pwede siya makadaog sa kanang raffle coupon ninyo, ma'am. Yeah, oo. So we give this out to the students. Ang ato karon medyo na ay variation from last year's contest. This year na ami spot on the spot letter writing, so a contest, so regional or regional man is term. So out of all the, for example here sa Cebu, out of all the letters written sa schools nga amo adtuan or we invite mi nila, we will select 10 bunoton sa raffle, and then kanang 10 mag on the spot letter writing. So the winner there, or the winners, we will select 3 for the national for the national letter writing contest on the spot gihapon ni. And the best thing here, this is only for this year, is kanang atong winners sa national letter on the spot letter writing contest will be sent to Bern, Switzerland as a representative of the UPU or the Universal Postal Union letter writing contest. So it's a process. Oo. But there are also prizes. Kanang the winner will have 10,000 pesos. The 7 and 5. Yeah. So 3. Okay. Tuluman, di ba, ang national letter writing pilian. So the winner will be our contestant, the Philippine contestant to UPU. So what is UPU? Member man ta. So the Universal Postal Union is a specialized agency of the United Nations which coordinates postal processes in all member nations. So siya mag-coordinate sa atong mga sistema sa postal. So his main office is in Bern, Switzerland. So the contest will be there. Physically, the contestants will not go there, but ang ilalang interest. Actually, every year we do this. Also, aside from the letter writing, we also have the UPU International Letter Writing Contest open to all member nations. We also participate in that. Although previous years is a separate undertaking, now it's coordinated. Parang gikuan na siya. I-coordinate na siya dire, i-integrate sa letter writing contest in such a way that the winners sa nationals on the spot letter writing contest will vie for the international letter writing contest sa UPU. Unsay mechanics ani niya, Ma'am Marilyn, sa pag-join sa kaning letter writing contest? Then unsay inyong is mo visit mo sa mga schools, then just like what you said nga mo select mo og 10 ka students For the areas sa regions. Okay. Mechanics is very simple lang good. We have been going to the schools, we have written letters to the principal. This is endorsed, by the way, by the DepEd. This is an undertaking, a coordination with DepEd. Yeah. So, mag-participate lang sila sa letter writing. We go to the schools, mag-flash may mga audiovisual presentations. How to write letters kayo, di ba? Kasabot ng karon ba yung mga estudyante? Ask them kung asa post office, they do not know the post office, where the post office is. They do not know na yun. Although, of course, there are sa schools na amanggot na mga what is that? Kanang prose writing. They still have that, di ba? Kanang the right letters pa man yun. So after siguro sa lessons sa school, di naman good. It's not so applicable now because atong millennials, di naman good sila. They're more into texting and email. So we want them to enjoy the process of letter writing, the importance of letter writing again. So, di man good ka, kung mag-apply ka sa trabaho, you still have to submit a formal letter. Although pwede ka mag-email, but the process is, ang format, we still go back to the letter form. So, these are things which we want our millennials to give importance to also.
So simple lang. So as soon as they have this, dinhiman kuhaa ang winners. Abunuton ka na mag-raffle me, dinhiman. So mag-raffle me sa, for example, there is a Mandawi among regional office. So for the entire area 7, kuha me 10. So out of the 10, on the spot na sad, and then a national na 3. So, kumbaga, in every school, mo visit man mo, Yeah. then mo... Mag-raffle ta. Yes, mag-raffle. Oo, sa January. Okay. For those mo join sa letter writing contest, mo na sila Yeah. maka-receive sa raffles. Yeah. For Okay. every letter nga domestic ang address niya or destination, one raffle promo. But if you write somebody in the States or kanang international, entitled siya 2 raffle tickets. 12 pesos. Oo. Actually, this is the minimum rate sa domestic nga unsa ni postage. 12, oo. Actually, dili man lang ta 12 kay we have ang ato manggod sa postage, we have kanang intra within ato lang diri lugar na atay enter between regions na ata airmail sad. The lowest of which is 12 pesos. For the purpose of this contest or raffle letter writing competition or contest, ang ato postage is the minimum 12 pesos. Bisag asa pa ni padong domestic. But once mag-write ka sa international, ato sa gawas, the regular rates apply na. Pero you're entitled to 2 raffle tickets. Yeah. Ma'am, clarification lang kay as what you have said ganina, ang winners kwaon diri sa raffle, bali i-raffle siya. So how about kanang ang content sa ilahang letter ba nga gihimo? Sa una ra na sa raffle, pero okay. once we get the 10, this is already on the spot letter writing. So naa na ang contents. Ang theme good ani diri sa karon pa lang is gratitude. So you have to appreciate the 4 A's of gratitude. Appreciation, attention, admiration, and I forgot the other. Let me check. Sorry. Appreciation, admiration, approval, and attention. Those are the 4 A's. Okay. Oo, so mauna ang atong theme. Kinanglan na siya Oo. sa Oo. sa content sa letter Yeah. for the teacher. Pero for purposes na sa national na kanang nag-win na sa national letter writing on the spot, no, for the UPU international competition, the theme will be given later on. Wala pa siya. That would I think be November na, next year na. So kanang involved naman na ang magdaog na later on. Sa international, iba na. That would be different already. International naman usually they have that theme. Previous years, as I was saying earlier, separate man good ni. So, makabaw nami. But not now. Dili pa siya. So, after na sa on the spot. So, this is a big honor to the school. If your school will be chosen winner na siya. Actually, naa naman ta. Previous years, separate lang ni siya ng UPU. I think one from Sacred Heart, nag-win na dito po sa Pardo. so, bali napadala na Oo. ni sila Mm-mm. international sa UPU. Oo. Oo. Mm-mm. Okay. Oo. Mm-mm. But this is better now kay usa na lang siya, integrate na bitaw. So, kanus ani siya, ma'am, inyong letter writing contest? Sugod na ni siya until December. Oo, so first a raffle will be in January, the regional, March na ang sa final, ang grand, Okay, more no. So, ubay-ubay pa man kita i-discuss no, ubay-ubay pa sa i-share sila si Ma'am Rachel ug si Ma'am Marilyn, pero ma'am wala na gitay oras, nahurot na gyud atong 1 hour no nga discussion nato. So, mangayo na lang mininyo og parting statement kung unsa toy wala na mo na pangutana nga angay ninyong i-share no sa publiko. So, pwede jud kayo ma'am no. So, unahon na to ang information officer ug marketing specialist sa Philippine Postal Corporation Area 5 si Ma'am Rachel Betos. Ma'am. Daghang salamat usab sa amo ang pag-guest diri sa ato ang Aguio Forum, inubanan sa ato ang CCTN. And then DYMR na apo di ay My TV Channel 13. Thank you very much for kanang airing sa ato ang kanang Aguio Forum karong adlaw. And then ato sa diayng pasalamatan ang tanan nga mga listeners ug ang PIA especially kay nag-host karon. Akong giawhag
ang uban nga mga listeners karon nga kung gusto mo nga mag-mobile sa ato ang postal ID, andam kayo ang Philippine Postal Corporation nga moadto sa inyong tagsa-tagsa ka mga buhatan or LGU. And then kung kisa to'y gusto ng postal station, pwede kayo nga magpa-accredit sa Philippine Postal Corporation. Okay, salamat kay Ma'am Richel, no? Karon no, ang ato ang Cebu Central Post Office Postmaster si Ma'am Marilyn Omar, ma'am. Thank you. Magpasalamat ko sa tanan, first of all sa inyo for giving us this opportunity to share our inputs sa atong mga listeners and viewers. Ako mag-add lang kong usa lang product sa namo nga I don't think wala pa ni ka-discuss diri nato, no. It's PCA. We have the postage charge account. We also have that instead of paying cash to us when you mail your letters, it's called deferred payment. We bill you for your mailing for the month, and then you can just pay us at the end of the month. It's postage charge account. We have that. Government offices, we said private offices, yeah. So we're inviting you. Our number at Cebu Central Post Office is 416-3989. That is my direct line. Thank you so much. Good morning. Okay mo, no? So mapasalamaton kita, no, sa atong mga bisita, no, karong adlaw nga gikan sa Philippine Postal Corporation. More? In behalf of the Philippine Information Agency, the Association of Government Information Officers in Region 7, daghan kaayong salamat sa inyong pag-uban kanamo. Hangtod sa sunod na usab nga episode sa Tungagiyo PIA 7 Forum. Maayong adlaw.